ang Dios sa iyang mga saad, iya yung ihatag sa atong mga kaanakan, sa atong mga nangalagad o dito diya sa atong nga Dios. Amen. Praise God. Ngayon diya sa Numeros 23:9, kung tinuod nga ang Dios na matiniganon gyud sa iyang mga saad, ningon siya diri atong basahon. Ano siya? Sa 23:9. May napulong sa Dios. Ano siya? Kailangan kaninyo ang gugma kung walay paglubad. Okay, so ang gugma sa Dios, walang di paglupad sa tuwa sa makatadlaw-adlaw, no? Ang Dios kanunay gayon dahil gugma sa iyang mga katawhan, mao kita mga kaigsunan, di kinahanglan gyud ang atong gugma sa wala ko'y paglubad diha tubangan sa Dios. Amen. Di kinahanglan po ang atong gugma kanunay sabta ang higugma sa atong nga Dios. Kay kung dili pod kanunay, mausab na nga lugak-lugakan nito, dili pod malikod ang atong pagtuo. No? Nga kinahanglan nga ang atong gugma po sa atong nga Dios nga magdilaab gyud siya nga Lord, nahigugma ko kanimo karon mahigugma gid ko magsimba gid ko sa imo kay higugma gid ko sa imo ha. No? Diha lang sa gugma makita pod kung sa kakatinuod nga pagka-anak sa Dios. Amen. So kini nga mga benepisyo nga kita nga nagkumita diha sa atong nga Dios, no? Sa kita nga mga anak o kalayat ano na tayo karambilitan diha sa atong nga Dios, di kinahanglan nga ato gid siyang palikunon. Amen. Kaya di kinahanglan sa atong nga Dios nga tibuok gid siya, tinun-anay gid nga pagtuo pagsalig diha kaniya. Nga dili gid siya malinwa-duhaon. Amen. Kaya sa inyo ni ana, ibubuo niya ang ganti alang kanatong tanan. Amen. Kay kitang tanan man ana-anang ta diha sa atong nga Dios, ug ato man siyang gidawat, ug ato siyang gipasulod sa atong kinabuhi, ug siya naman ang bugiya sa atong kinabuhi. Buot pasabot ato gyud madawat ang ganti nga iyahang gisaad nga mao ang trono alang kanatong tanan. Ug matud pa niya ang sa tagmani sa diri sa kalibutan sa dili madugay dala ang ganti sigon sa atong mga binuhatan. Subot pasabot mga kaigsunan, sigon man sa atong binuhatan, ang atong pagtuo gyud kinahanglan kapamatud-an sa atong mga binuhatan. Kay mao man ay atong dalon atubangan sa Dios. So manghinaot mga kaigsunan sa atong kinabuhi nga sa atong pagtuo ato gyud siyang palikunon. Kinahanglan nga aduna gyud kapasikaranan sa atong pagtuo diha sa atong nga Dios. No? Nga dili ta magmata sa morning na pagbalik sa Ginoo ang uban girapture na ikaw nabiling. No? Kinahanglan nga mamatinud-anon kita sa pagpangalagad sa atong nga Dios kaya kitang tanan dili ta mahabilin so dili kitang tanan madalag kita diha sa sabakan sa atong nga Dios. Amen. Ikadugang. Tinood ko na. Ang itabo, ituloy ini nga church na natukod. Ang nakatukod ini ang akong kabuwang. Nakakadulay dili, nakatukod ng makayakin ito, ramay tayo. Kauna wala kayo, iman si pangalan, pinanglan. Ikaw ang kasi mga sita mismo mo ang tinood ng church. Isa pa kayo mag-ibuhan, guba, pero daghan ang sulod, hindi nga, church kasi nabuhay. Kansihay sa langit. Ang importante ka naman ko, ang atong kinabuhay nga samtang diyan na karon nga nagurat ang bali sa dito, kinala dito nga, ang atong kinabuhay nga andang tapag kusay o masayo. Kaya di man matabog di ka masayo. Naamang ko masayo, labi lang. Pagtutugan ka, di man matabog kung nangyayong kang akala na kapasa ng tanan, mula na. Iyan na matabog, galit pa sa primero pro. Ato, di man ang ka ng kusay. O muna ito batayan nga, nini ato pagkinuwi karon tanan na dyan ang pagpagigusay karon ay dyan ang nata kasulkan mo. Hindi na ito, lumot-lumot. Kusay yung namin dahil nga sigurado tao tagagaw mo na kurasa, kurasyo. Kaghantak, itaguan, yawa mahusa, dito ang matabas. Ang muna karon ato batayan nga. At
God, alas 10 na. Kain na. Okay, kay oras naman mga kaigsunan. Ang utayan na to, mga kaigsunan. Sa atong kinabuhi ba, kapamatud-an ba na itong alikon ang atong pagtuo? Ha? Amen. Kapamatud-an ba? Praise God, kaya kapamatud-an man, nalinugta lang sa katapusan, ug dawato na ito atong binga doon sa itong kinabuhi. Pagkambot ka mga kaigsunan. Praise God, hallelujah, hallelujah, Lord, hallelujah. Yes, God, hallelujah. Salamat, Lord, sa imong mga pulong nga among naduhog, Ginoong Dios. Sa pining mga pulong nga among naduhog, Ginoong Dios, makapadugang kini sa paglikon sa among pagpangalaga diha kanimo, Ginoong Dios. Nga Lord, diha sa among pagtuo diha kanimo, nga Lord, mo ni amo ang gibit-bit sulod sa mo ang kinabuhi, Ginoong Dios. Nga nagkinabuhi kami diri sa alam sa kalibutan, Ginoong Dios. Lord, salamat sa imong mga pulong, Lord, kay kini imong mga pulong, Ginoong Dios mo kini makapalikon ug makadalag hagit alang sa among kinabuhi nga magpatinud-anon pa kayud kami sa pagpangalaga diha kanimo, Lord God. Salamat, Ginoong Dios, sa mga hinapin mo mga panalangin sa imong gugma nga walay paglubad, Lord, nga kanang imong gugma, Ginoong Dios, mauusap ka na ang among suwayanan sa among kinabuhi, Lord God, nga kami, Ginoong Dios, mahigugma usab kami diha kanimo, Lord God. O kini nga mong paghigugma diha kanimo, Ginoong Dios, Lord, amo kini panay palingkamutan uban sa imong tabang, Lord God, nga kapamautud-an kini namo diri sa among kinabuhi, Lord God. Ginoong Dios, Lord, ako nangamuyo diha kanimo nga Lord, ikaw magalikon sa among pagtuo diha kanimo, Ginoong Dios. Imo kami giyahan, imo kami ubanan, Ginoong Dios, hangtod sa katapusan gininhawa sa among kinabuhi, Lord God. Nga Lord, bisan pa kami, Ginoong Dios, kung kanusa kami, Lord, ihatag, Ginoong Dios, ang among kamatayon diri sa among kinabuhi, Lord. Ang akong mga pag-ampo, Lord, nga ang among kinabuhi, Ginoong Dios, na ano na kami bahin nga lunga nga dapit diha kanimo, Ginoong Dios. Nga Lord, among makapot, Ginoong Dios, ang mga ganti nga imong ihatag sa imong mga kaalakan, Ginoong Dios. Lord, salamat sa imong mga panalangin, Ginoong Dios. Lord, hallelujah. Magapanalangin ka kanamong tanan, Ginoong Dios, nga kaming tanan, Lord, walay mahabilin, Ginoong Dios. Lord, mahiuban kami, Ginoong Dios, diya sa dapit nga lawak nga imong giandam nga kitagana alang kanamong tanan, Ginoong Dios. Lord, salamat sa imong mga panalangin, salamat sa imong mga saad, Ginoong Dios. Lord, magapadayon ka sa panalangin kanamong tanan, ug kini akong gipangayog mga pag-ampo diha kanimo nga ikaw magatubag niini in Jesus name. Amen. Hallelujah. Hallelujah, may butang igsoon. Ang gawin tanan nga magpabilin kita sa pagtindog, gininigdag na atong i-welcome ang matagusa uban ang presensya sa tumbuhi nga Dios atong lamanuhon ang atong mga kaigsuonan. Hallelujah, kumustahon. Kaigsuon, we're so happy nga nagkita na punta sa makausa. Hallelujah.